Gimanduan sa Police Regional Office 7 ang Lubog Police Station sa Bohol. Nga paladman pa ang investigasyon sa pagpatay kang Father Marcelino Biliran human nasuta nga usa ka homicide case ug dili suicide ang hinungdan sa kamatayon sa pari niadtong Hunyo 27 sa gabi. Samtang gilubong na ang pari human sa funeral mass nga gisaulog mismo ni Bishop Leonardo Medroso sa Diocese of Tagbilaran. Si Chuna Carion sa report. Marcelino Biliran, dili o dili kayo mahimo na suicide. Dili mahimo na paghigo. Dili mahimo na pagpatay sa iyang kanino. Gipadayag ni Obispo Leonardo Medroso sa Diocese of Tagbilaran nga human siya masayod sa resulta sa autopsy nga gihimo sa National Bureau of Investigation iyang hatagan sa hingpit nga funeral rite si Father Marcelino Biliran isip usa ka Kristiyanos ug isip usa ka pari. Iyang gihulagway si Biliran nga usa ka paring matarong ubuutan. Busa, hatagan nato siya sa hingpit nga funeral rite para sa mga nangamatay ng mga Kristohanon o complete nga liturgy diha sa atong simbahan aron ato ipahiguna pagkayo ang atong isuon, atong pari, buutan na pastor diha sa iyang pagpanaw sa lahi ng kinabuhi. Gipahibaw kini ni Medroso kahapon sa hapon sa wa pa ang necrological mass alang sa 56 anyos nga si Father Biliran Cura Paroko sa St. Peter the Apostle Parish Church sa Lobok, Bohol. Nahimong emosyonal ang kaparian ug mga kabanay sa pari atol sa misa. Gusto sa kabanay sa pari nga maangkon usab ang hustisya sa kamatayon niini. The immediate plan of the family is, of course, after finding out about the autopsy result, we will, of course, pursue the investigation so that we can achieve justice for our Father Mar. Samtang mimando na si Senior Superintendent Raylin Dudlawa sa Lobok Police Station nga paladman ang ilang investigasyon. We are going to direct the concerned investigating police unit in Bohol to coordinate, collaborate with NBI para matanaw kinini ang medyo kaduda-duda nga sirkumstansya. Sa miaging Hunyo 27 na bantayan si Father Biliran nga patay sa pansayan sa kumbento pasado alas 6 sa gabi. Sa unang investigasyon miingon ang kapulisan nga hikog ang hinungdan sa kamatayon sa pari tungod kay aduna kini sakit nga colon cancer. Apan human sa autopsy nasuta sa NBI nga dunay foul play ang kamatayon sa pari. Chona Carion, Balitang Bisdak.